Goy, ayaw pa kayo pasaylo. Makisala. Hoy! Ay pag-apil-apil! Isa sa trabaho? Uban gihapon ka? Gusto na ko ba? Maayo yung kaugmaon. Mao nang gipangbadlong ta mo. Kuya, gigasabaan ka? Sabaan ka ni Resno. Pero okay ra. Pasabton di ka kuya ha. Dili jud pwede magdalag babae kuya. Susunod, ay kubuti. Oh. Dabot-buot man ka! Hoy, Jisabel! Nagunsa man ka dire? Ay dam, nako gipaabot. Naay gipaabot? Or si Bugoy? Nang hurnal pa man na! Hala, na si madam. Patay! Nara ba akong crush na? Nakita ka ana oh? Gatrabaho pa na! Okay naman dam, nagpaabot naman ko kung kanusa siya mo out. Ano nag-uban-uban magkakabugoy? Uy, to ana. Ikasapa na lagi. Ikaw ba'y makakrush dam? Lalim ba? Na, nanawa lagi, napansin na. Usao naman ako ni Bay. Ah, mao ba? Isumbong ti kang boss be. Hala, isumbong pa siya ka boss. Atuon ako be. Isumbong pa yun mong boss. Pero lang yun mo. Ay, isumbong ka. Maluan ka. Oy, Goy! Nausa man ka? Dadala makakuyap. Di man na pwede. Ay, giaway na po akong trabahante oh. Karon lang ka. Dam, maluwi ka dam. Rasa naman ako na dam. Di man uyab. Oy, unsa day padulngan na inyong uban-uban? Uyab-uyab man gyapon na padulong. Isa pag adlaw ng asawa, nagbuot-buot na. Diyoy, respeto ning bayanan ni oh. Dam, maluwi ka dam. Di ko gusto masakitan si Jisabel. Dam, unsa day buhaton ako dam para dili mo itugan kang boss. Goy, wa kay laing buhaton Goy. Paulian na siya. Hala, ikasama naman si Bugoy. Patay. Atuon ako bi. Goy, ayaw pa kayo pasaylo. Makisala. Hoy, ay pag-apil-apil. Isa sa trabaho? Uban gihapon ka? Dam, sabi lang ko, dili lang siya. Hala, si kuya. Yaway ni madam. Atuon ako be. Grabe, hago pa kayo si kuya. Ikasapan pa. Goy, ani man good. Dili ko gusto ba nga maparehas mo sa amoa. Sayo maminyo. Atuon ako si kuya be. Pasabton ako. Goy, gusto na ko ba? Maayo yung kaugmaon. Mao nang gipangbadlong ta mo. Ah, mao ba day dam? Sige, muli na mi. Di palang kabutan, Goy. Dabu-dabuhan ko nagkasaba na imong uyab. Kuya, kuya. Kuya, gigasabaan ka? Sabaan ka ni Resno. Pero okay ra. Pasabton di ka kuya ha. Dili jud pwede magdalag babae kuya. Susunod, ay kubuti. Ikaw pa'y labanan, ikaw pa'y masuko. Ay ko tambagi, magulang ko. Halang, magsuon, nag-away na. Atuon, bi. Goy, ayun sila patuli. Tara na. Kuya, bantay lang ka sa balay. Di jud ka kakaon. Bantay lang jud ka karon bayhana ka. Nagsayo-sayo pa. Waan ka bunal ni. Wala, nag-away na ito. Alis ka, alis ka. Sumbong na ka mo. Dabot-buot man ka. Mahal, naaday ka? I love you.